Ayun, mao pay pagawas na to guys no, napata diri sa MUA. Tagaan tag booking. Patimpulok medyo layo ni ato ning giahat ug kuha kay mingaw-mingaw man adlong Domingo. Medyo mingaw pa kayo ang Domingo ron guys. Kaya ato lang ning giahat og request ang kaning timpulok na matas kalawisan ron. Yan, isod man sa tuwa ato na ni paspasan og kuha dito, delivery ra man siguro ni. Adong pud ni siya sa malinaw, lapu-lapu ra pud ni siya pahatod. Hapit na ta, hapit na mabot gamay na likuwang. Ay kay wala gi-cancel ang atong first booking. Medyo layo-layo ra bata na gikan pa Kalawisan. Dire gi-pick up sa Timpulok. So abot na ta. Ato na ning i-arrive. Ay na ta dire. Okay. Let's go. Maxim? Asa man to ma'am? Nakay driver din ni kwan? Oh. Unsa dito re? Rasa dito ko sa rider din ari. Ah, gono. Oo. Kani Crystal ni? Oh, sige sige. Sunrise, sunrise. Sa may sunrise ni. Okay. Let's go. Ato na ni hatod. Lock 15, lock 15. Ah, darah. Darah. Maxim. Dool ra day sa atong gihatdan pod. Oh, dara ma'am. Okay, kayo dool ra day. $113 plus 40, $150 na. Tara ma'am. Sila bi 130? Oo. Guys, siyo mo wala kasi siyo ma'am. Opa mo, siyo. Kabot. Salamat ma'am. So, kabot siyo ma'am. Sila man dayon. Out ka na sakto ra 20. Oo, masuk. Out.